ang pagkataon si kani usa ni sa mga ka-organizer alang sa mga mamumuo. International Boxing Judge Edward Ligas. Kay Edward, maayong buntag Supremo. Maayong buntag Uski ug maayong buntag sa imong mga suking tigpaminaw ug maayong adlaw no sa mga anak sa singot. Matay anak sa singot. Pero labas pa man kay na imong tingog wa pa ka magsinggit-singgit ditong ibagsak. Wala na tapos na ang atong kuan sa pila na kadekada tag singgit mo tag Labor Day kani adto Uski unyag nahimo pud tang presidente sa usa ka labor union kani adto sa diyang estudyante pata. Gaduda ko nga sukat ato urban for commissioner pag ka. Pero so tinaw kay mo tingog rumuntaga kung makakita ka sa video, murag gaduda kung nakainom kaning lami kay Amigos Kape. Tagaan ko dire matang lami sa usa karton gyud Amigos Kape. Dili ba na ko ng Amigos Kape makakuan gyud makapatinaw sa tingog. Makapatinaw mo na imong giinom parehas sa tingog ni Jerome. Anyway, si Jerome ang dili mo kanta. Kasi primo ang sa may kaning kahintang ron sa mga mamumuo sige singgit nga wage increase pero ang mga employer sa imong pagpaniid sukad kaniadto labor organizer kanang mga naa ka sa kanang mga anak sa singot kanunay unsa man tungod ba sa supply nga daghan kayo minus og demand or kaning mga employers to gahi lang kayo tungod kay ang gobyerno pod nagsalig nining gitawag nila Regional Wage Board. Well, sakto kano nagsaligid ang gobyerno sa Regional Wage Board or RTWPB din anha diha ang mga increases no nga gipangayo sa mga trabahante kung nindot gyud unta kadtong legislated wage increase no nga adto sa Kongreso unya di lang kanang ordinaryo kundi sakto gyud ba kanang gitawag natog haom gyud sa usa ka pamilya nga adunay 3 ka anak ba o 5 ka anak gani nga nagkinahanglan kita og real wage Uski no nga siguro 1,200 a day no ang matag trabahante karong panahon na grabe ka mahal ang mga palaliton. Kuan gyud kayo ang mga trabahante nagkalisod kung ikaw usa lang ka wage earner pila ra may kanang wage kanang gitawag natog sweldo diri sa Cebu murag 505 raman siguro no 540 ang minimum wage sa Metro Cebu area. Metro Cebu area tapos kung aduna kay anak tulo ka buok kunya nagabang kag balay kuhaan pa nag mga bayad sa kuryente bayad sa balay panginahanglan sa bata nga nag-eskwela medyo kulang gyud kaayo Uski siguro katong gitawag natog kanang 1,200 nga angay dapat to may i-legislate no sa matag trabahante kadto makatabang na gidto alang nila Uski no unya unsa may imo kaning 1,200 petition ni dito sa kauluhan sa ngadto ilang giduso ngadto RTWPB or Regional Wage Board. Now ano sa man ka nahinumdom sa imong pagka-organizer gyud nga niabot og usa ka gatos ang wage increase in particular ang kanilang sa ato Central Visayas naa niabot og usa ka gatos or 20 say 19 say 14 the latest tingala I think 31 man siguro to mao ba na imong nahinumduman nabay ang usa ka gatos. Wa gyud ko kahinumdum nga adunay usa ka gatos no nga sa RTWPB nga gihatag nga increase usually gyud kanang mga minimal ra gyud kaayo no magguwang lang sa usa ka pamasahe di gani maka vice versa o maka round trip pa Uski ang increase no sa ihatag sa mga Regional Wage Board pait sab kay inigbutasyon na diha sa Wage Board malupig man ang mga mamumuo automatic no ang sa representation diha mas pabor man ang mga kapitalista ikumparar nimo sa mga mamumuo kay ang government sector employees like DTI director og ang DipDip NEDA at naman sa pabor sa mga employer so mo na nakapait kay gamay lang sa kayo kay mabito nang dunay panawagan nga i-scrap na ning wage board or RTWPB kundi i-legislate na lang nato ang matag wage increase Uski no kaya lahi-lahi man ang ilapong kuan lahi-lahi magpresyo ang presyo dito sa Mindanao sa mga palaliton mo nang lahi pod ang increase ihatag sa Cebu lahi pod sa Manila medyo dako sila kay medyo mahal kuno dito pero tan-aw nako dili siya
makiangayo no kay pareha man na gipatuan og singot ang trabaho uski no. Ang problema lang po sa Pilipinas, only 12% is organized labor. So 12%, so na ay 80 kapin no mga gitawag na tog 88% ang organized sa Pilipinas. Ang uban din na lang mo apil og usa ka labor union nga may nagprotect nila tungod kay mahadlok pod sila ang lutuson sa management o mawadaan sila trabaho niya. Kung mukiha ka sa NLRC, kuti pa kaayo. Kuti pa kayong NLRC o niya, napay mga NLRC diya nga tuwa pabor sa mga gitawag na to employer, no? So, lisod kaayo. Tapos, ang kaso, it will take time. Although, ang kasos labor, usually pabor na as libor sa adto na sa Supreme Court, pero it will take time mapas mo na ang trabahante nga gitangtang kaysa kadtong management nga nagtangtang uski kan management pwede man siya mo hire og trabahante nga ihulip unya ang kadtong football nga trabahante mangita to siya kwarta mangitag trabaho para makatabang siyang pamilya makapakaon siya uski. Gamay na lang sa kayo ang organized labor kayo karon Supremo tungod aning kanang gitawag dunay union nga nag-exist sa ilang mga kanana ang mga trabahoan tungod kay ang dole kasagaran gyud dili dole regional office kun dili ang kauluhan kung dunay strike moingon man dayon ang dole mo order nga mag-AJ nga assumption of jurisdiction balik sa negotiating table unya status quo anti-order meaning bot pasabot ka unsa to sa una wa pa mag-strike balik mo pero karing di ang organized labor nga kwan unsa may atong makuha ani og mogbalik tas negotiating table during the kanana ang labi na sa collective bargaining agreement nga ipaundang naman tas dole unya ang mga employer mo mag boy pinangga sa mga taga gobyerno so correct no kanang unsa may tabo ini strike i-assume din sa duli no yes. I-assume nila ang jurisdiction of course nga for national interest no or economic interest no so kung ikaw trabahante usahay kuang gyud ka piangan gyud mo no sa kanang inyong kanang gibuhat og makita nimo karon tagsa na kay nang strike ka uski no usually adto gina sa bargaining table na lang mag-abot no kay tungod atong tan-aw ang mga balaod sa Pilipinas 90% pabor dito sa kapitalista unlike other countries German kanang European countries nga na mga labor party mismo ang nagdala sa ilang nasod even ang kuan Canada so kuan sila kanang mas bugat sa Pilipinas dili tapos nagkakusog pod ang kanang labor only contracting no tinuod yun kuan lang contract lang ka pirma ka wala pod expire na pod depende lang kung i-rehire ka o dili di ba maglagot so, ka ng mga kongresistang magkunuhay nag-advocate og sa pamuo bitaw kanang welfare sa mga mamumuo nga mingon nga wag tangon ang contractualization pero ang gobyerno ang gani pwede manghinungdaghan ng GO kanang sa gobyerno mga city hall mga municipal hall daghan kay GOs diha nga tuan lang na kanang gitawag na tog political debts ba kanang kanang payback no ni adtong mga during the campaign unya sila na pod ang nipuli mao lang daghan kay GOs ang mga job order employees just like a contracting employee uski no so why employer relationship sila regardless correct madisgrasya ka why tulubagon ang gobyerno nimo sa DNR before I don't know karon kani adto partner na ko ang DNR kasagaran sila GO ang ilang GO tungod sa kadaghan sa ilang bureau ni abot og 700 ka mga job orders nya ang ilang trabaho travel kay field man sus ko simpatong mga disgrasya wa may labot ang gobyerno nimo patambal ka dito imo correct no so dapat unta ang kuno sa gobyerno wa na ng mga job order employees kundi mga mag-hire gyud og empleyado pero kana mga gitong quality o gikinahanglan ba for specific skill gani nga trabaho nga dire ka kay tungod sa imong special skills no nga kinahanglan mao ni imong trabahoon so di na ta ana unta mga GO pero sa Philippine politics kanang mga job order employees kabahin maguna sila sa mga butante so whether you like it or not bisag asa na agad ng mga
job order employees. Kay during the campaign mo ana ang kanang dagko kay pamilya mo na sige kumudaog ko usa sa imong pamilya ato nya nang ipahigayon dito sa Kapitolyo, sa City Hall, ana gani sa munisipyo. So murag na kuana siya ba makakabahin na gani niya wa ang gobyerno mismo wa siya molihok kung saon patay ang labor only contracting. Maghuwat ko sa panahon nga ikaw na mahimong mayor unya diri sa Mandawi Supremo kay mag-GO ko. Murag di mo sugot ang mga wano ana magmayor ta uski. Apel si Glenn Toddod, apel ko na siya GO. Oh, tapos siya murag way mga GO kung ang bungot sa ito ay may mayor kasamang uski, no? Iya ko nang ipaniguro nimo nga dili ko na gyud lipak ang ibutang sa katong flood control bitaw kabilya gyud. Yes, Glenn. Di lang lipak unsa naman. Unsa kabilya gyud ko no, kabilya. Kabilya na gyud. Kuyawan tagbasig mga sanga na lang hinuos kamunggay o punuas kamunggay ang ipuli atong lipak ka uski. Bitaw diri sa Mandawi. Kuan raman ka pamilya diri nagpuli-puli no sa kasaysayan. Cortes Wano og dunay nasaag nga kisumbing nga uski no. Usa murag tungason kay nang ligas og pasaporte diri sa Mandawi uski. Dili pwede na batod. Ang tudtod pwede pud ang tudtod dito sa barangay. Mabulo. Ay, sa panawagan ni mo sa mga mamumuo in town. Sama na to, nga diagi aning sigig-singgit sa kadalanan ibagsak. Ang pait sa mga mamumuo, ang ilang mga withholding tax, automatic dayon na kaltasan iniga. Inig sweldo, tapos ang ato day mga withholding tax, kawaton rapod sa mga kanahan ng mga politiko, kawaton rapod sa mga taga DPWH, ug labor tanan sa mga contractors ba, luoy kaayo no ang mga trabahante. Nga ilang buhis gipatuag singot aron in town nga makatabang sa ekonomiya sa nasod unya maunay ilang gidangatan nagkalisod gihapon uski no. So sa makausapam na yawhag nato no ang mga trabahante nga move on lang ta unya manghinao ta nga panahon sa eleksyon mamili ta og kanang klaro pod nga aduna gyud klaro og konkretong agenda kabahin sa pagpauswag man sa mga mamumuo ni ining atong nasod uski. Maing buntag og daghang salamat nimo Supremo Edward Ligas. Thank you. Ang bantugan nga international boxing judge si Ka Edward Ligas. Mo to imong Supremo ngingig to ha. Itong agaw